Sundre. Lawit ang sundre. Ikat. Ya tanay tabili oh. Tabili. Kakak. Bilo na tagak na. Nga bataan ikat-kat no so utok. Tawon na ka naman nung. Tagak ka para silingan. Nakuyog daw punuan daw. Kaya gabok na bali. Ganang sa gakot. Yapan ni. Ayaw dong, padayon. Ayaw dong, padayon. Gano gusto mo? Ya dakuas tabili oy. Lupa yung tabili. Lupa. Ah? Tabili mo ka to, lupa. Dakuha tabili ha gyud. Kat eh. Di na kay kat. Natatay ko yung butol na. Nakahayam na siya god ingon siya. Manubay ko na. Grabe ka tumoy ano. Ay bigyan na naman. Piano right. Bukas mo. Bukas yun. Okay, nakakala dong oy. Yung kita ito buak na. Buak na. Ha? Wala. Buak mo. Wala tumong. Buak dong oy. Buak kan. Atos dako. Oh, may unod eh. Klaro kayo. Awa dong. Wah, kita ni dong. Buak ko yo. May go man sa kon.